Magandang gabi po sa lahat ng mga around the world. Mayong gabi sa tanan, labi na gid sa mga Bisaya. Nag-live na ko ganina nawala. Ano yung problema diri ba kay kusog kayo atong atong data it's plus. Pero sana gakawala ang signal ba? Kawala. Kumusta mo mga higala, mga kaibigan dito? Kumusta po kayong lahat? Kumusta po kayong lahat? Kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? Hi, amiga. Yan ba? Nawala ko ganino. Ikagapuliki sa kong signal. Naunsa man to, uy? Ganino. Ikagapuliki sa kong signal. Naunsa man to, uy? Ang signal ba? Muna akong problema diri. Kanang itong mag-upload ko video gabi. Gabi man ko maghimo, mag-edit-edit. Galoyan po sa Ginoo. Bayubay na ba akong subscribers? Amo tug ma-monetize ba ko ani kanang amiga? Minyo na ka amiga, kanang amiga. Naminyo na ka? Nanakay bana? Nanakay darling? Nanakay darling amiga? Naminyo na ka? Nanakay bana? Nanakay bana? Nagtuyok. Ako ani no, lisod ba ikinang kinabuhi sa usa ka single mom no? Ako naning kamot yung maka-abroad ko amiga bagay. So nang po ko nag-abroad dahilak biya ko ay kay dili lalim ang mga judgment sa mga tao sa palibot ba. Oo, minyo na kaayo wow no. Tsada no. Amot gato ka nang napta pa. No kay nabitaw sa kong napta kay natinud ko na hitabo sa kuwa oy nung makaagi pa kong mga pagsulay nga di maayo. Ay ako na kumamit ng right guy pero di na ko maglaman ng right guy uy kay inana ko do ka bukanak. Ako na lang ani, eskwelahan ko na akong mga bata. Single mom ko gwapa oy. Yani Bail. Single mom taon ko. Naning kamot ko nga mapahuman na akong eskwela akong mga anak. Sa gagmay pa akong mga anak oy, 10 years old pa o 9 years old. Then ako ang paningkamutan nga maka-eskwela sila. Maningkamot ko nga makabarog ko na ako'y balay. Munang di sa kumuli ko pa kay gabalay ko ba. Nagbalay na kog sugod pero wa pa na human. Dako pang kulang. Ako nang hinay-hinayan. Kay akong ipakita sa mga tao ba nga sobra na kami sa kuha, ngayon akong gikatawan, nagahila ko sige kay padunggon ko nila istorya nga di maayo. Ako ipakita sa mga tao ba nga nakaminos ako nga bisag wa ko iban na kaya na ako makabalay ko. Nagsugod na. Nanak ko balay ako nagisugdan. Mahuman na ako na puhon. Hinahinay lang. Nilalim akong kaagi. Bitaw gwa pa oy katawa lang ko ba pero mahinumduman bitaw na ako sa akong mga kaagi. Di ba ilalim gahila ko sige. Sa ako kag-brood ba gahilak ko. Mo bitaw nang advice gid ko sa mga bata noon ba labi na hilig kay mag-post din sa social media bitaw mingon din nga wa koy uyab, gusto ko makauyab. Moingon gid ko ana ay mo inbox gid ko ana nga ayo sa una-una ang uyab kay di pa eskwela kasi mong mama ug papa eskwela sa tsada gid tong na bisan di ta makahuman og eskwela unya kanang natay grado kay makasulod tag tsada nga trabaho ayaw sa minyo og sayo kay ang pagminyo mayroon na sa permiro nga pag magadugay kag minyo luoy kay ka di ani mo matagamtaman ang bisan unsa nga kaagi labing nagbag-ipon na kasi ng ugangan no mga batanon karon ba kay man kay sila ba gusto nila largo nga magminyo sila gusto nila nga masulay nilang kaminyo nabi nila glalim dito makaingon ko nga malas ko sa akong kinabuhi pero maningkamot ko na unsa nimo pagpangit tagpariner din ni Guapal Yani Bail nga di ka diop uy overtime gid ko kay ngano way mo puli og atiman naning tigo lisod gining kwartahan no sila kwartahan kay sila doktor nga mag-check up silang papa hire sila nurse na akong permiti kauban silang papa muanhir na sila dili check up nilang papa tawagan monitoron sa CCTV dili parehas Pilipino ay nga kanang nagid ipa-feel nato sa tong amahan o sa tong inahan ba nga palangga kay nato sila kay lahi sila ay no
Lahi sila mag-istorya bitaw min tigulang kay mayon gid ang tigulang nga sa una daw siyang asawa ang nag-atiman kuno sa una siyang asawa ang mga Indonesian inana karon ingon siya nga karon first time ko nila diri nga caregiver nga Pilipina. Kaingon gid siya gwapa ay nga lahi day ang Pilipina mag-atiman kaysa ibang lahi. Kay hinlo siya ay sa una bitaw pa ang hinako. Bisan ang mga kuan bitaw gwapa ang mga among agent, ang mga duha kay sinaligan sa agency, ang secretary dito, ang runner namo, uban man to paghatod sa kuha diri. Pag ani gid nang wilbuyag kay gilo kayo itunob. Okay, hugaw ba? Gilo kayo itunob dito sa ilahang basta di gid masabot. Paabot na ako lahi kay akong biyahe ba 5 hours ka pinggikan ko dito sa among agency pa imong dinhi. Wag ko nagpahulay kay naghinlo ko. Wag ko nagpahulay kay gilok gid kayo ba. First time din ako ningan mag-caregiver ko din nani pero kaya ba ya di ba ilalim. Hoy makasweldo ta makaingon bito nang nas Pilipinas nga ang nasa abroad ayahay labi nag-caregiver ka di gyud ayahay kay nagyud tanan pero mas maayo man daw ning hugaw atong trabaho atong hinaguan nga di kanang kuan ba kay kanang sana kanang atong income bagikan sa atong hinaguan. Uy niwang kay ko itong paabot na ako diri kay una na ako galon ko ripot ako igapalit sa akong pagkaon dito gagwanta na gid nako ba kay di ako sa Pilipinas magpainadlaw ta diya tag 150 lang do then 8 hours pa edit kaayo diri na lang ko mo nang pagbalhin ako diri nagpasalamat ko kay akong sweldo ba gituman sa kontrata ri abong dagkaon may magkaon kog banat kay bukod kina akong alaga giliman ka na 89 kilos sus dako kay na siya nga tao ba taas di biglalim malsahon grabe ay grabe siya kabungka to taga-ilok ra kung kuan niya grabe gid siya kataas no mga taas ba ni mga Indian nga mga tao ba pero buotang sila kay na-adapt nila ang kuan babatasan sa laing nasod kay kini sila gipa-eskwela na silang ginikanan diri sila na-eskwela sa Malaysia unya pag-graduate nila eskwela sila utro sila na kurso dito sa London muna uban niya apotwa sa London so nana ba lisod kay mag-agalon ka diri sa abroad native jud diri ba kay mo na mga batig batasan parehan tong akong agalon nga una native to sila mo tong ang kuripot nga tanan di musulod sa kontrata mo tong niyawa ko gibreak sa akong agency ang akong kontrata oy basta suko kay sila bayay ba kay dako ba ang gasto nila labi na mag-renew beto ka dili dako ba gyapon gasto nila mag-medical ka unya kay di man gid mo sunod og kontrata gwapa di gid mo hatag og sakmong sweldo ba niya inana bitaw imong agalon dili mo hatag og sakmong sweldo nya ako mo reklamo bitaw ko pag uli sa uwa o ahak mo reklamo diha sa DOEA ang agency ba questionon ana mo tag mo agency na usog ikuha ko dito ikuha ko sa kuha rin sa akong among laki ko may itong mahimo kay ako na agency magkuha kay di ko ninyo ga increasean brato kay akong sweldo dito sa una nga amo na ko dito pero 1,700 ra akong sweldo 1,700 ringgit ra gyud kay di man sila ma-increase diri buyag 2,000 RM ko karon dili pero increasean lang ko karong siguro sunod bulan kay di gyud lalim di lalim gyud di ba ilalim dili gid lalim lian bail no matiman og tigulang alam-alaman labi na bitaw pag kagabi ko tumon ba na sila ay manghay na sila gatas mukaw na sila manawag niya sa kuha nga gusto kong kape gusto kong gatas nya di ba na siya limit ra ba ya ako nag-enjoy ka na siya insulin kung dili man hiyang anak ako yung mag bawas siyang pagkaon ba niya kanaon mga duha ka adlaw kana ako man ang butangan og tambal sa tawag ko ba nalimot di ko makalitok ako na nang butangan uy kay siya kanang karapit mo mix kanang mo ipik na ang tambal sa MTN sakit magid kay na ba effective kina nga tambal dili ay biktimo kay nga tambal mo sakit na gyud maluoy kog tan-aw ba o kinahanglan man ginato na butangan pero mingon gid siya na ba siya buot ba 90 years old na mingon gid na siya kanang maulo ba ako sa imong ay maginlo ka baho ba gid na nako natural ra gid na kay trabaho man nako nya natural makita daw niya sa kanang balita sa TV nga pangkulatahon panglaparon sila kung di man ko inana kay magabaan ta oy ako siyang giingnan di ka kay nanahon
kung unsa man galing magyara ka magkuan sa diaper, hinlo na nako na kinamay tan ha. Lumiro lagi na ako atiman murag lain ba kung naanad na ko karon ay yahay ba atong pamati ba maatiman tag tigulang. Yahay ang pamati ay nga ako siyang atiman nun ay nga karon bitaw magulang gid kog taas yang sugar kay diha mayong ginaon sa man nang nakaon labi na bitaw saging. Dura man diri ang murang merkado moadto ko. Ningon ba gid ang nurse mo kung mahimo ayaw siya taga ang nurse man nagaligo pero ang nurse gani dili mag-anhi ako'y maligo ako'y galigo na sa yaha kanang mingon ginang nurse nga ayaw siya ipakaon og saging kay ang saging bawal gina sa paryani nga diabetic pero wag gyud ko yung choice gwapa kay ngano gwapa lani masuko na siya ginako hatagan unya di na ko na siya hatagan di na man tambal di na siya mokaon ako mang problema di na siya man tubig ako na siyang taga saging mag-ingon na lang gyud ko sa nurse nga pag check nimo karon nga taas iyang blood sugar sorry ko ba na siya ay luibe sa tanawon biya no kanang yung pagkaon ba nga kontrolon ang anang oil kontrolon ang asin kay ngano kuan man gud ni diabetic ba alam-alaman mo lagi bata alam-alaman nako siya pero pasalamat gid ko ay kay makasabot siya sa kuha ba mo lagi pud kanang gwapa kung gabi ba labi na karon inani karon sa oras karon alas 10 na alas 11 ana ako na siya ilisan og diaper mukuan na siya ba masuko na siya mingon na siya nga ayaw ko ilisi kay risturbo daw niya makamata ko magpuliki na ko balik og tulog ako nga siyang ingnan nga kinahanglan man og kailisan kay di ta kailisan mahuluman ka na imong ihi magkatol na imong likod di ka katulog niya mag-rashes na makasabaan ko sa doktor ug nurse nga mag-anhi ako kasabaan kay kita permiti ka uban unya karon di ta kailisan unsaon ko na ni ako na siya ilisan alsahon ko gina siya balag bukat kaayo ako na yung ilisan og tissue wipe butangan pa na ako na og alcohol kanang bulbos ba lotion kay luoy ba id kayo luoy no kaingon ko ba nga kanang kita kay matigula at man ka tanong sa atong mga anak ay kita nga naay mga anak sure man gid nga naay matiman sa tuwa pero kanang way mga anak ba murag luoy no luoy kayo na una unay pareha alis iya ba kung ingon nga surti gid ako man na siyang gaingnon ako na siyang gaingnon ba nga surti be kay imong doktor buotan imong nurse buotan ako sad buotan na ihon ta kag atiman katulad ni anak ko pakita siya sa kanang nag-viral sa Facebook ba nga iyang giluan tong iyang caregiver nga iyang gilaparo niya itong isipan kita siya sa itong gisipa siya liyan makita ano sa Facebook ba nga katong iyang gibundak iyang alaga akong gipakita sa iya ha ako siyang giingnan kung ikaw magbinuutan gyud ka kay ang kanang mga Pilipino mga buutan man gyud mi maayo gyud mi maatiman maayo pa mi maghinlo na sa Pilipino ang tanan ka maayo ako siyang giingnan karon kanang kuan ayaw lang gyud panluwa ayaw lang gyud ko laparuwa kay di na magina maayo kay ako siyang giingnan nga kung imo kong laparuhon kung imo kong dapatan diyan ta gyud ka pero dili na mahitabo kay abogado mo guni siya iya kong anak abogado mga professional sila ba kabalo sila mo lang gid akong problema o gabi kay alas 5 na to nang ni silong dalon ko na tulo ba ni kandana ilang balay pag dito na mi sa ground floor magtan-aw na siya TV kalingaw pagaw di na siya musaka uli mahuman mo nang mag-abot mi dito silong alas 10 sa gabi Hoy lian ba ningon ba ako daan sa iya ba part time ang ko dinhi pareha ang oras diha og diri sa Malaysia pareha tag oras kuan ba kanang lani kanang ako na siyang giingnan nga di pa man ko ni siya galaygay kanang makabakod pa ba bakod-bakoron pa ni siya kay aron dili init ang lawas ako siyang giingnan puhon kung ako man gid galing mo atiman sa imo ha unya kanang kuan unsa na ako mo atiman sa imo ha wow na hi kuan hi amazing Bohol ay ako mga kauwan sa GC nga mga Bisaya oh
Hi, kumusta? Kumusta niya akong ami kuan? Ah, gwapo. Hi, amazing Bohol, kumusta? Kumusta naman ni siya, amazing Bohol? O pa mo na nga tulog mga amigo. Wala akong kuan ganina oy, akong signal. Kita-kita tanaw mga gwapa o gwapo. Pasensya naman ni akong ilong ha kay nani aritis. Kay dito man gud sa una na akong nga amo. Gipatauran ni nila kay ila kong giadapt sila religion ba nga hindi. Yun tan ako ni patauran pero matay mahimo kay muna ba na giina nimo sundon kanang di kanila ayuhan. Ihilak ba ko ano kay sakit kaayo. Karon pa di mo nakita ka ng amazing ball nga niingon ko nga bisitahe sa ko ninyo sa akong live balooy mo. First time magud na ako nag-premiere kay ngano ako gamiton man gud usahay magkuan ko diri ang stream yard pa. Muko ko balo nga pwede naman dahil ko mag-live dinhi. Karon kay pwede naman ko mag-live. Mag-live na lang gid sa ako diri. Kay lingo ba ano kasagaran ga live ko dito sa Facebook. Dili yes, okay. Hoy, mag-ilis na ilis gani mo ha kanang i-PM ko ninyo kay kung palitan dinhi, pre ko permanente diri kay akong priority diri tigulang. Buntag sayo ko maghinlo. Grabe gyud kadako. Kay milyonarya ni diri sila ba kay kani akong giatiman datok. Kung di pa ni Pilipinas ba senador o vice president murag inana ba ang iyang kuan niya ang role. Muni ilang balay kami ra dili duha grabing lakay dili yun ba basta-basta isod gyud ba kuyaw na ambot nga diri ko napaingon dili ko napaingon miliman kanilang balay 24 ka buok CCTV sus Ginoo ko ubay abi na mo bitaw yan nag-apply na biya ko kanang monetize ba tong unang bulan wa ko na money kay kaning na ako'y kuan ba nadaot ko sa TikTok nga akong i-post bawal man dili sa YouTube na ako ipang-delete niya sayangan kog delete kay daghan kayo kog kuan viewers ba mo to nga ako i-delete bawal man di ay ilis bisan wala pa kaabot 1 kisab ma'am ako nakailis ko kaduha wag ko kabalo amazing buhol ay karon pa bitaw kog giingnan ba ginan ko sa akong amiga nga bayot nga hoy pag ilis din ha pag live dito live yun sa YouTube ayun ang gamitang StreamYard kay lahi na pwede naman ka mag live nako pwede naman ko mag live dito kung ako viewers mo uro ko nang invite ko sa inyo sa Messenger kay hoy ulo kay mag live diri nang wartay ka nang kaistorya ba no dito sa luyo sa akong sa StreamYard kuan lang akong gigamit dito kanang kuan lang ba dili ko kanang ako lang gi silent karon mag live na ko diri o wa ko lingaw wa ni limit amazing buhol kaduha walay tingog mga ninja na ako akong ipatanaw pwede din ninja ang ipatanaw may mangka kay na daghan man ka og tablet daghan ka og laptop ako duha ni akong kuan dinhi ay duha ni akong sana duha akong gadget na-subscribe naman ako nimo dati siguro uy lehan bail nagkuan naman tano pwede na ka maka-live sa cellphone kay 1K naman imong sub ulag karon ko kabalo gid ay kay kung kabalo ko dito kung pwede na ako mag-live dili hagbay ra ko nagsig live karon pagid ko na kanang karon pagid ko ay amo talaga ni umagid ko alam dito sa mundo wa ko'y alam jud ay nga pwede na dai ko mag-direct live sa FB ay sa YouTube abi man akong gamiton gyapon ng StreamYard maulang kong live bitaw kay kung StreamYard akong gamiton ba map screen ako lain kinang tanawon ba nga naara nimong naong diha din nagbakante din ha no angay mag-live ma'am kay streader ka oy banana amazing buhol oy tabian ba gid kay ko oy hoy ampot oy tabian gid kay ko oy kanang kami bitaw din here nagkatawag gyud ko ba kay adtong kanang tigulang gisapot na akong alaga kay gusto siya manawag sa iyang apo ba nga sa London niya among gitawagan wa ni tubangan luod na siya uy nagsayaw-sayaw magka ko dito sa
dito sa kanang TV ba, nga dako gid kay nilang TV. Nagsayaw-sayaw ko dito nga kanang malingaw lang siya. Grabe ang pakpak, grabe ang katawa. Uy, hala abi bitaw ninyo kanang uy gisin gid siya ang anak ang putin sa CCTV. Naulang yung ko, yung ko, may Ginoo ko, ayaw na, iko, ano ayaw na ipasa dito sa akong agensiya, ako lang yung lingaw-lingaw mong lolo. Naya pa ko kabalo adto ba nga, kuan, ay pa ko kabalo adto nga, bisan day tuwara sila sa London, makita day ko nila. Ang saan pagsinsa, ibipits pa sila akong bata to ganiya, ha. Ay, salamat kay Amazing Buhol. Mag-support sa gusto inyo ha po. Basta kanang mag-live, mag-is mo, send mo daan sa kanang ikuan na sa kanang sa atong GC. Naman ko i-GC nga isa nilib ko kay among kuan ba direct monetize adto upat niya ako nahadlok ko naglib ko. Ay ikaw dito kanang Lani, ang kulit. Uy, nanabiya gyapon ko sa primero gamay pa bitaw akong subscriber na apil kong ilis dinhi. Ta alas 10 sa gabi magsugod mo man ta alas 2 sa kadlawon ba. Uy, di ako ko pangulit sa inani nga ako tong gakuliton tong amo leader lagi nga na diuloy ba ito siya ay 100k na ba kapin yang subscriber pero na demonetize baya siya ay na demonetize siya loibe kay siya ay yabi bitaw niya ang channel kay nawala gid ang channel karon ay wala na siya kabalik naghimo na lang siya bagong account yang subscriber karon kay 2k pa kapin dako na ba kay dog income among admin ay among kuan sa among GC nakuan siya ba asa na demo na sa tawag oy na demonetize oy sa tawag na demonetize abot na lang siya tawagan na masay tawagan na missing buhol kanang ihabang kuan yang AdSense ni cancel pod kay nagsitusi daw sila didto nag-is kay para magdako nila kuan ba magdako ilang income nag-click to click sila mga ads mo na ilang gihimo iya gyapon kung giya didto nya ga-observe lang po ko dako kay sila kita oy nya duha ra ba to ka bulan nila gihimo ay tanan gid sila nga grupo dito ilaha bitang channel kay pulos gid na demonetize ay di na sila kari-apply nagmahay di sila karon dito ingon ba gid sila karon nga dili na sila magtrabaho illegal kanang grupo may video call gihilak ba siya nalubi mi ana ay ko na siya babae na siya ang iyang gisaligan nga income ang sa YouTube lang kay kanang kuan yang bana paralyzed. Uy, gahilak baya siya. Nademonyo diri sa akong akong cellphone may apiki kay signal. Lingaw man din no. Mag-live ra ko diri makalugar ko ba. Maghimo kog YouTube, maghimo kog vlog nako. Pag ko mag-live sad ko. Lingaw man din no. Mag-live ko ugma Sabado. Mag-live og sayo mga alas 2 paingon sa alas 4, alas 3 sa hapon kay kani akong alaga alas 2 saka naman siya kay matulog di man gud siya pwede idugay kay magsakit ang spinal cord ba. Again di na ko balog istorya ni gikuan siya gi-schedule ni siya vaccine pero dili ka kadayon kay kadlok siya ba vaccine ako man siyang giingnan nga schedule na nimo vaccine kinahanglan na ka mag-vaccine. Ay liali bail ang tigulang ba ako siyang giingnan nga hapit na imong schedule og vaccine karong 28 sa Hunyo bag ready na ka kan vaccine ka unsa ang giingon yun niya kanang dili ko magpa-vaccine kay gusto pa nako masudlo ang kalibutan gusto pa nako mahuman ning akong gipabuild nga balay kay ana siya nga gipahimo na ko ning dako nga balay para akong mga apo sa akong anak makapuyo ani kay sa kwarta ko na ibilin awayan ra may ko ning dako nga balay kay kinsay gusto mo puyo makapuyo ana siya nga basin mo ko vaccine ko mamatay ko nako kinahanglan gyud ka magpa-vaccine kay
amo ning alam-alaman ba karon kini ingon man na siya nga ingon man na siya sakit magidoy kay loy ba ni siya ba ang tigulang bitaw nga sama ani nga kada adlaw insulin murag napuno na og samad ang lawas ba. Maloy ba kog tan-aw din kanang injikan pa gid siya og nai-injik baloy ba no. Pulos na kanang kuan ba mga samad-samad murag nag mga pali-pali ang lawas. Pero kinahanglan man gid kay tambal na may nag kuan ani sana tambal ang nag-support ba. No, 90 years old na no, grabe pa kabasko. Makabasa pa ko na siya newspaper, digon pa yung dalunggan, makadungog pa siya ba. Magkaon na siya rin mungit. Ang yaraging problema, kay dili siya kabakod, dili pud siya makatindog. Munang alsahon na ako. Basta lagi ako na siya alsahon, mamurag mabos akong sampot, kay grabe kid siya kabugat. No? Bugot lagi kay siya oy. Ako bitoy kung mag-send ko og proof ugma dayro ko sa FB mag-search sa din ako mag kanang link na gipasa sa atong GC ba din ako na okay ha kay ambot kung okay bitaw na ako na lahi ang layalik ay lahi pero akong settings ba English na biya gid na kali ko daktado ko katong tagoda-hoda basta kinabuhi kinabuhi pumbore sada gid magpuyo nga nata sa kuan ba nata sa Pilipinas kay lahi ra gyud na sa abroad o ninyo labi na bitong Disyembre kanang Pasko magtulob ya mong luha na ay labi na yung mga higala sa gitara na kaon pag 31 ay kaon diri wala ba lagi kay lahi ba yung tribo diri oy. Ang tindiha os mura katulgon ako ay oy salamat kay Bilalim ha mo babay naman ko kay ako na ning atimanon akong pinangga nga amahan. Kalitong lagi. Bye. Isama ni pag-in sa live. Amping sad mo diha. Salamat kaayo. Bye-bye.